Konti pag gasolina ang tanamdaman. Pag magnakando, galing na yun. Bi, panganan ta? Ah? Nakakupurmi. Komporme na, di kaya mo, so tita ka ng tanong. Yan. Sikan tagpili. Linan? Di pa. Kahit mo sikis. Nagninamod. Tutok yun. Sikalatan makamukan. Full deluxe. Makamukan ay namot. Food court. Nagmaditin. Luto na dyan. At tinatang mo rin. One. Sigurado ka? One. Sikalatan makamon. Ah. Kasi ba na? Mabisig na ko. Tapos kinati pa naman tapos kasi tadapan ka na. Ay, baka mo. Sikat ang bayad. Oh, why? Sigurado ka daro din. Yeah. Guys, Dahil sila ko ah. Sila naging mas pizza. Tokyo pizza. Kita tangaro din. Tokyo. Basta pili ah. One, basta makamukalatan lang ay. Sikat ang bayad ah. Punay mo tinlakay, nagadumot na ito in-order mo. Ito na masak sa order. Katapay makmakan tanga duwa mo. Nagtaksil kay Bagim. Hindi na mata amin. Apo, kat manuhay ti binayaran ta ka na ito yan. Ano yung suklik? No, suklik. Suklik ah. Suklik. Wala, nagmadi ka no. Anong nagtan amin? Punay ka mo tinlakay. Kaya tanga ka rin amin deta. Dapay na yun na. Kita madapay dumplings gayam. Okay, mas. Nagadumot to eh. Diba? Baka mga amin nga sakta order, tapos takta agree-re-re ka. Sino ka ba't nag-order rin? No, minsan, nandun nga si katagor order rin, igatang mumit kayam amin. Kahit ano nga rin. Sige, tag-order naman ng ganon. Makmakan na nga tada ito. Kaya mo kagad, igatang ko amin di sa ngaribo. Ano, namumpay awanti pag gasolina ang tanamdaman. Pag magnakando, galing na yun. Kapilitan Nagado ko ng tataygat na eh. Naibo-ibos mo. Nagado ko ng tatay. Kanya nga, bisan lang mga maibos na ron. Kurang pa'y kanyang gayam na dyan. Nag-order ka pa'y? Nag-anusa kong inibos nga ron, ito sayang. Nagado ko na nagat na ibos mo. Guys, kita nyo ah. Nag-order pa yata. Tama. Nag-order pa iti kuwata. Sabaw. Extra sabaw pa iti order na. Dahil. Kita nyo guys. Guys, kita nyo nag-take out pa eh. Dapat take out na guys. Baka na nga adungan. Naibo-ibos. It's a prank. Nagrawat niya. May take out na. Sayang nga rin dito, kwarta ka dito lakay mo. Ano? Nabsok ka niya. Bawat butil. Nabsok ka niya. Nabubus.